This may video, dari si Burikat, Tabundagan, charot. Yan mga kagusok, maradyaw na adlaw. Dari kumansa, barangay Bijim, barangay Bijim. Barangay Tapnamo, dari sa Bijim area. Yan, nagpaharuray si kagusok. Yan mga kagusok, napaabot ko ng sunset. Oh, gana sa light. Today may video. Sa isda oh. To. Mga ayot tayo isda mga kagusok. Oh. Sugbanon, sugba. Tuwa na guys, mga kagusok. Nag-adyo na si tatay sa pangsugbaho nun. Yan mga kagusok. Ako bodyguard oh. Ako bodyguard. Ay bangkaw. Yan mga kagusok. Yan, naruray. Man to sa jam man? Manaan, medyo pambot. Medyo iban.